Kaayo ang atong ebanghelyo karon, no, nindot kaayo nga pamalandungan nga kini nagpahinumdom kanato nga ang makahugaw sa tao mao ang unsa man mugawas mugula diha sa iyang kasing. Og nasayod kita, no, kini nagisgot usab sa kaimportante sa kalimpyo diha sa atong kasing-kasing. The importance of the purity of heart. Gani ang atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo, nag-ingon siya dinhi mga igsoon ko ni Kristo, ang makahugaw sa tao mao ang kung dili ang musulod sa bakba kundi ang mugula diha gikan sa iyang kasing. Buot nagpasabot mga igsoon ko ni Kristo nga ang pagkaon di ay dili basihan sa atong pagkabalaan, kundili mao ang atong kasing. Mao na pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Kumusta man atong kasing-kasing? Kumusta man ang atong kasing-kasing? Puno ba kini sa kalipay? Puno ba kini sa gugma? O puno ba kini sa kaayo nga kailangan nato ipaambit diha sa uban? Kay mao kini ang gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo nga ang atong kasing-kasing mao gayud gini ang tinubdan sa tanan nga makita diha sa atong mga buhat. Nabitaw panultihon nga if heart is full, mouth speak. O, di ba? Kung unsa na sa atong kasing-kasing, mugawas gayud na sa atong bakba. Makita diha sa atong mga buhat. Busa kita, mga igsuon ko ni Kristo, kita gipahinumduman sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Kristiyano nga pagpuyo dili lamang nakabasi o nakadepende diha sa atong mga buhat sa gawas. Ang gitagaan o pagtagad pag-ayo o importansya sa atong Ginoo kung unsa ka matinud-anon diha sa atong kasing-kasing. Mao bitaw sa niaging ebanghelyo o gahapon siguro, no, sa ordinaryo nga panahon o gawas tong sa pista sa Lourdes, ang atong ebanghelyo nang isgot pud og kalimpyo, paglimpyo. Kundiin ang mga Pariseo o iskriba nagreklamo diha sa mga tinun-an ni Jesus. Kay nganuman tungod kay wala nang hugas before nangaon. Di ba? Wala nang hugas before nangaon para sa mga Hudiyo, dili kana supa kana sa balaod ni Moises. Apan gibadlong sila ni Jesus tungod ingon ni Jesus, mga hipokrito kamo. Limpyo ang inyong gawas apan ang inyong sulod hugaw. So ang tuyo lamang ni Jesus, mga igsuon ko ni Kristo, dili man ingon nga sala nga manghugas ta mao man gyud na atong himuon, manghugas ta, maglimpyo ta for the sake of our health. Pero ang gi-emphasize sa atong Ginoo, kung limpyuhan nato ang atong gawas, dapat limpyuhan po nato ang atong kasing-kasing. Kaysa tinuod lang, mga igsuon ko ni Kristo, ato kaning pamalandungan. O gusto ni Jesus nga kita masayod, nga walay usa ka butang nga dili niya, nga matago nato diha sa iya. Nasayod ang Dios sa kinauyukan sa atong kasing-kasing kung unsay sulod. Yes, nagampo kita, nagnubina kita, daghan kita'y gihimo nga kundiin makapahimuot sa Dios, makita ta sa tao nga everyday gasimba, pero pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Asa ba atong kasing-kasing? Naabagad yun diri sa sulod sa simbahan, naabagod diri sa atong mga gihimo nga mga debosyon. Mao kanang pangutan mao ni ingon bitaw ni Jesus, you praise me with your lips, but your hearts are far from me.
layo ang atong kasing-kasing diha kaniya. Mao kining hagit kanatong tanan nga gipahinumduman kita na Jesus nga kanunay isip mga Kristiyano, kanunay nato usisaon, kanunay nato i-examine ang atong kasing-kasing kung nagmatinud-anon ba kini diha kaniya. O kini, kung nagmatinud-anon man kini ang atong kasing-kasing, dapat dili kini magpabilin diri kanato. Ato kining ipaambit diha sa atong isig katao. Amen? Amen. Palihog manindog para sa pag-ampo sa katao.